Mga guys, ato yung pag-iPhone ang mga lantern nga gipangbitay diri. O siyempre, magpadulit yun sa kamera para makita yun ninyo. Giyon sana ako paghihap. Kaya kung dili nimo iPhone, dili nimo mahibawan kung pila kabuk ng lantern. O siyempre mga guys, nakalaag na puntaan ng dapita. Unang-una sa tanan, mga ayaw ko pangatahuran sa akong mga followers o sa akong mga viewers. Kaya sila man ko nakatabang sa pag-share sa akong mga video. O naadayta karon sa likod sa Lunita Arcade diri sa may dulong. At bangjud mismo sa Chinese Chamber. Siyempre, kuyog jud ako ang akong honey baby. Siya man ko naghagad na manglaag mi diri. O nakita jud namo unsa kagwapo ang ilang Chinese lantern. Kaya wala man gud na uso sa among bukid. O simi na ignorante jud ko ani. Og mura man gud mga kamatis nga gipangbitay. O nakaingon man kog Halloween. Layo pa man na itong Nobyembre. O siyempre, naintriga jud ko ani pag-ayo. Nangutana jud ko og nanguti-kuti sa mga tao sa akong palibot. Sa akong pagpangutana, gitubag jud ko sa tao nga akong gipangutana. Bagong tuig day sa mga Chinese, February 10, 2024. Ug mao day nagbutang sila ning mga lantern. So karon mga guys, ato yung pag-iPhone ang mga lantern nga gipangbitay diri. O siyempre magpadulit jud sa kamera para makita yun ninyo. Giyon sana ako paghihap. Kay kung dili nimo iPhone, dili nimo mahibawan kung pila kabuk ng lantern. Og isa-isahon jud na sa pagtudlo para dili ka malipat sa paghihap. Kay kung masakpan siya sa traffic enforcer, makabayolation jud ka sa pagtudlo. Kay ginadili man gud ang butanga. Kay wala jud ako na kumpleto sa paghihap kay naglibog jud ko. Og parehara man kog porma. Og busa ako makalugsong tag syudad, dili jud ta magpataga-tagag tudlo para dili halata na ignorante ta. Og atong pagkatiwas sa paghihap para mahibawan nato kung pila kabuk lantern. So pagkakaron di ay ug nahibawaan jud ako kung pila kabuk lantern. Ug wala jud ko nagpalata nga akong gitudlo. 86 jud ka buok. Ako jud isa-isa sa paghihap. Pero mas maayo gyud nun tani, entero syudad ang gibutangan para jud hayag ug gwapo jud lang taon. Ug hingbati jud ko kalipay ani. Kay pil kayo nako, nakaabot ko sa China. Ug dili jud ko pwede anang lugar. Kay tungod sa pagpangaon, chopstick ang ilang gamit. Ug dili jud ko kamo mo gamit ana. Gusto ko kutsara kay dako man kong kaon. Sa bahin sa pagpangapi, taasa nga dagkog yun ang akong gamiton. Kung mangapi sila, taasa yun sa diwindi ang ilang gamiton. Ug busa dili jud ko mabuhi ana. Ug sa akong nahimutangan karon, safety jud kaayo diri. Ug wala jud ko nagpatunga kay basi mapunggitan tag sakyanan diha. Ug nasiplatan pud nako. Ug napoy mga tao dai nagselfie-selfie diri napita. Abi na kog kamera. Ug magpadayon ra jud ta sa atong gibati. Ug atong mata dili jud ta magpalata nga nagliraw-liraw ra. Wala magoy tumong og tuyo. Asa dapat sangko. Kung musangko ka dito dapita, ug ayaw na jud pagbalik sa imong naagian para dili na ka magbalik-balik. Ang atong mga kapulisan diri sa Surigao City, abtik jud kaayo sila magpatrolya 24/7 yun na para walay mga daotang elemento nga moabot sa atong dakpayan. Ug naapoy mga security guard diri naka on duty. Sa mga kanto diri ug sa mga tindahan naapoy mga CCTV nga nagpalibot ani. Ug safety jud kayo siya suroyan sa panahon sa kagabion. Ug busa ka mo kung gusto mo musuroy, ani na mo diri sa likod sa Lunita Arcade. Ug dali ra ni pangitaon basta makakita kag City Hall, mauna na siya. Ug maghinay-hinay na jud ta kaginod ani. Ang ako nga ni Bibi, malipayon gid kay siya pag-ayo. Ug giabog yun mi sa among nahimutangan karon kay kuno naa kuno mo parking sa among gitindugan. Ug mauna na resulta nga makapalit og sakyanan pero walay parking area. Simi na alang-alang jud ni sa pagkadato. Ug wala na jud tay mahimo ana, mas lamang na ay kwarta kaysa wala. Ug manguli na gyud mi ani nga masulubon. Kumuriya ka nga nga ra gyapon ta. Ug busa mauli na lang matulog. Ug diri na ta kutob ug daghan salamat ug shout out sa akong mga followers ug sa akong mga viewers na unta magmalipayon mo uban sa inyong mga pamilya, walay mga kakulian ug walay mga problema.